Nag-andam ko kuan guys para isagol sa lumpia. Mag-slice ko aning carrots. Ug naday ko'y backup ay si Bernadette.com.ph. Para madali guys kay gabi naman gitabangan ko pagkuan anang lumpia wrapper. Kay aron madali nagtinabangay sa meron. Nya kana siya kay mo duty pa man sa na siya rong taon-taon. Mao na nga tungod kay sa gabi naman ging tabang na sa siya. Bahalag dili mahuman basta masugdan lang. Nya ako nagpaspasad ko hiwa-hiwa aning ipangsagol sa lumpia. Kay si G wala pa sad na uli pero maabot to si G makatabang na sad tog panglikit nako guys. Kay kusog sad kay to siyang mulikit. Nya karon si sus jud na akong kauban dinhi sa balay guys. Bisag wala na siya, wala dili gid nila iyabu kay maglikay mga hugason ba. Wala na di ay paabuton pa jud mabaho kay aron di sila kahugas. Muna ilaha. Hadlok makahugas ba? Isud jud kay ning akong mga partner dito sa balay guys. Hadlok jud sila ba? Ibaw ni kong abuhan na perting gamaya. Kaning akong kusina sakto ra ko nga muhuot. Nya di ka mong sila mukuan bisag ang kaldero wala na. Dili gud hugasa, dili gud hipuson. Maglikay sila ba kay sila makahugas. Magluto de tarong guys ang akong sagol sa kuan guys. Ako ni siyang sagol sa lumpia no na ay wala na kong ginaling daghan nun lang nagbutang ugutan nun kaya araw mo daghan. Una ato nang gisahon ang mga utanon guys. Ang utanon nga isagol nato sa lumpia nya. Ato nang ilunod ang kuan, karne ginaling. Gamay ra gud nya daghan lang utanon ibutang para modaghan ang ato ang lumpia. Carrots ug patatas ang akong gibutang guys. Nya atong butang nga bitsin gamay. Bitsin gamay ug asin pud nga gamay atong ibutang. Palami-lami ba? Magdaog nas bitsin ug asin. Nya butangan natong patis nga kamil para mupuwa og dali ang ato ang kuan atong subak. Butangan natong kuan. Tangan nato og kamay kay lumpia man. Butang gamay pod nga kamay kay para dili kay parat ang ato ang kuan atong lumpia. Mao na nga butangan siya kamay, mao nay purpose sa kamay. Nya butangan natong pepper, gamay sad. Pulos gamay na gamay. Atong sagolon guys para maguan maangay ang tuhop ba sa kuan sa lamas ug sa timpla. Ana lang. Ukay-ukay more. Kay aron magsagol ang lami. Maklaro jud ba? Ato ni ukay og maayo kay basin pag mudukot ya ba. Ato gining masahon og maayo.